Maayong adlaw sa tanan, maayong adlaw Central Visayas, sa atong mga followers, dinha sa Bohol, Sikihor, Negros Oriental, ug ingon man dinhi sa Dakbayan ug probinsya sa Sugbo, nga kanunay nga nagsunod ning atong programa sa atong Facebook page sa Philippine Information Agency Region 7. Once again, welcome to our kapihan sa PIA din dinhi atong pagahisgutan kung unsa ang mga programa, unsa mga serbisyo nga gihatag sa atong mga ahensya sa gobyerno aron sa kini among mapadangat mapahatod diha kaninyo kung unsa gyud ang sakto nga mga information. And in doing this, we also have our partners, atong mga kaabag, ang mga media friends nato, ingon man ang mga information officers from the local government units and national governments na kanunay usab nga nagmonitor ning atong programa aron usab sila makatabang sa paghatag kaninyo sa mga information. So in behalf of Ms. Regular host ning atong kapihan sa PIA, kini na usab si Hazel Gloria ang inyong makauban karong adlaw. Okay, so today ang ahensya ng atong bisita karong adlaw gikan sa Department of Education to share with us kung unsa ilang mga programs and initiatives in the commemoration of our celebration for the Independence Day. I think this is the 123rd anniversary sa atoang pagkalayaan. Di kayo kakuha sa Binisaya Independence Day. Kawas nun sa atoang nasa. Of course, now we would like to welcome the education specialist one and of course the focal person of the Department of Education sa atoang LCAC. Please help me welcome Dr. Rico. Sir, welcome to our kapihan sa PIA og maayong adlaw diha kanimo. Kumusta, sir? Yes, daghang salamat po. Daghang salamat. Thank you so much sa Ma'am Hazel ning moong kahigayuna, no? Oportunidad nga itong mapasupot ang ito mga programs and projects, mga plano sa Department of Education sa atong mga kaigsuunan diha sa nagkadaiyang lugar diri sa Central Visayas. O anian po kita karon sa anad nga mga panggiitang mamumulong sa PIA, sa Regional Office 7 sa PIA, pinanguluhan sa itong Regional Director Rinyen, no? Yes. And of course with me right now, atubangin ako ang usa sa mga guwapang mamumulong diya sa PIA, si Ma'am Hazel Gloria, no? So I'm so honored to be with you, Ma'am, this morning. And I hope that to our listeners, to our educators, ato mga ginikan na magtutudlo, mga tinunan, no? Sa Departamento sa Edukasyon sa Rion City, na inaot na kita makapuopot ang mayong pagtulunan karon diri sa PIA. Yes. Daghang salamat, ma'am. No, daghang kayong salamat ang opening statement, no? Makapa-encourage yun kayo and viewers and followers na to sa page. Please stay with us, no, for this discussion kay for sure daghan mo makuha, daghan mo mapupo matud pa ni no nga daghan mo ang mga pagtulunan nga makuha no sa mga discussion regarding sa ilahang unsa ilang mga programa o serbisyo sa atong Department of Education. So sir, as what I have more i-highlight nato karon ang celebration nato for the Independence Day, and for sure ang department doon na tayong mga programs and initiatives, no, nga gihimo na to. Alang sa itong mga kabataan, no, kay siguro, dili lang kayo na kumakuan dyan karong mga panahon, no, murag, yeah, mga kabataan karon murag, kulang gid sila, sir, o kaning mga, with regard sa patriotism, sa love of the, yes, country, di ba? So, for sure, nagin na gihimo nga itong Department of Education. Kung unsa, yes, pag-share, o sa nila pag-mold, no? Sa pag-instill sa mga youth karon nga with regard sa kaning ato ang patriotism. So, sir, can you share with us? Yes. Sir Yabo? Yes, thank you so much. Dan salamat, Ma'am Hazel. So, kani ako ang tingog karon, dilit ni siya ordinaryong tingog, no, ni Dr. Ricky Yabo, kundi tingog kini sa ato ang pinaka ambungan o grabe ni siya. Gitawag nato ni siya og smiling regional director sa DepEd, Ma'am Hazel. Si Dr. Salustiano Jimenez ang atong regional director.
So kini ako ang ipasupot karon nga pamahayag naguman ni sa atuang Departamento sa Edukasyon sa Region City, no, nga pinanguluhan sa atuang Regional Director. So once again, kini ang atuang information, di siya information lang gagikan ni Rikiabo kundi sa Departamento sa Edukasyon sa Region City. So bayan sa imong pangutan na Ma'am Hazel, yeah, mo tuo gumiyan ano nga bisang karon ganin dili lang sa ato ang mga kabataan, Ma'am Hazel, ato sanang nabatyagan karon, even sa ato ang mga educators, no, nga medyo kuansad nalayo-layo gamay karon sa atong paggugma sa ato ang munang ato nang ginakuan karon, ginasilsil gina kayo, no, kay magsugod na sa ato mga kabataan nga kani ato mga kabataan karon ay mudag ko nga mahimo na sang ilabi na katong nagkakuha sa education kurso, no, nga unta sila mismo gyud kita dire sa Department of Education ato mga teachers muhatag sa kanang imahe, no, modelo ta sa pag-igugma sa atong nasod, inubanan sa Ma'am Hazel, kung ikaw mismo kung kulang ka ni mga butang nga patriotism, nationalism, maglisod jud ka kanini ang sugakod sa ato ang edukasyon mold ani mga kabataan. Ikaw mismo mo nang yung atong ginasult diha sa kuno nga you cannot eat if you don't have. So kung wala ka ni mga butang, much more, no, so what do we expect from the kids, from the learners? So same, so kung ang atong punuan, kung ang naghatag sa maong pagtulunan unta usa sa atong programa, Ma'am Hazel, diri sa Department of Education, no, usa sa atong mga programa gyud, of course sa atong mga kabataan nga ato gining ginasigi, no, in spite atong pandemic nagpangit ta naghimo kita ng social distancing pamaagi sa paghimo kanini ang blessing ceremony, no, every Monday gina. Although especially sa among sa Regional Office 7 namatay ito og flexible time, no, so meaning na pwede ka mo pili sa imong gustong oras as long as makahimo ra ka maka duty jud kag 8 hours, no, pero naa siya ikon put. Pero Monday gyud, Ma'am Hazel, aside from gi kuang gina part of our Mondays kina siya, no, nga dapat mo attend kita flagrant ceremony gi kuang gina sa atong RD, atong RDSAL nga Lunes gyud wala gina flexible, no, we need to be there 8 o'clock, we need to have our flagrant ceremony whether we like it or not. Pero dapat we need to like it, okay, that's the one way na one week ang magkuhan mag-enjoy sa atong mga trabaho, then at the same time kanisang atuang flag retreat, no, so during Fridays pod before ta manguli sa atong tagsa ka probinsya or asa na kita maghimo gyapon mi dito kan regional sa Regional Office 7 sa maong flag retreat niya kanisya mao ni gihimo sa atuang Regional Office 7, Ma'am Hazel, nga gimando ngini sa atuang kwa, no, sa atuang RDSAL nga dili na ni siya sa Regional Office 7 kundi sa tinatibukan gini Central Visayas, no, sa mga namantay 19 schools division offices nga naglangkob sa Central Visayas. So ang division offices at mismo maghimo sa saingon, at the same time ilan nilang i-cascade, no, sa atong field schools, no, atong mga field partners, atong mga principals, atong mga teachers, nga sila sad mismo maghimo sa ingon, no? Although sa pagkakaroon, limitado ang pag-ato sa atong mga tinunan sa eskulahan, pero kung ato ning mapapakita na to sa itong kabataan, siguro ato po din ito ma-record, no? And of course, we will still be following the protocol, no? The social distancing yun, ato mapakita sa itong mga kabataan, nga bisan luyo sa pandemic karon, naghimo gipunta sa ingon. Simple na siya, but yet this is very shall we say kanang makahatag enticing gini siya, no, nga dili kubag ang pandemic, mo man ni usahay nga atong makalimtan pa, no, because of this pandemic murag di na lang mayroon medyo hausyaw na lang ang pagbat, this is not really the kwana, dili ni siya babag nga atong may pakita sa ato ang nasod ng atong pagigugma, no. So kita mismo sa Department of Education atong nang ipakita, Ma'am Hazel, na kita modelo ta, na dili lang ta sa paghatag og kani mga contents sa atong mga subjects. Munang ato nang gikuang karon, Ma'am Hazel, i ato ginang ipadak, ano,
nilisugod ang medyo kasabot naman ng Hazel. Ang kani sa ato ang subject sa social studies sa atong curriculum learning management division ato kining ipadak ano in fact sa amo ang sa regional office seven ma'am Hazel dili lang siya ordinaryong ordinaryong flag raising ceremony among ginabuhat sa regional office kani naghimo big mga for example katong ato lang niagi mga semana kami kani mangung pagkaon ma'am Hazel kanini ang ato ang paghimo sa mga buluhaton sa mga Pilipino ba kanini ang mga kapistahan kunwari no dinhi kunwari mo gina siya nang no? Mga maayo mo man usahay mo makaparimay nato no nga kanini ang mga butangan gud ginhimo ni sa atong mga bayani no ginhimo ni sa atong mga katigulangan nga din of course di man ka makahimo ani kung wala kay pagyugo sa imong nasod so kani mga butanga ato nang gina refresh no so kami mismo dito sa regional office 7 even ang atong regional director nagsulod nami mga adlaw magsulod mi barong mga barong Tagalog oh unya tagli nag Santa Cruzan ni na recorded magito siya kung ato to siya mga kung atong ITO amo ginang ginakuan kay at least makita sa nila sa atong mga schools division offices nga buhi gyapon na nga nagdalag simbolo sa ato ang paghigugma sa nasod no kay mo mo ganay atong kwan kay ato na siya malimtan ma'am Hazel kay mga butanga kaya mabutang nga, kaya lagi kay ka pandemic, maginahin na yung nakalimot ng ato mga kabataan, hindi na sa kapitaan na, nga mapunta na sila sa laing kwan nga, kabalo na ta, no? So, muna atong gina, kwan ka ron, Ma'am Hazel, yeah, murag dili madungi mong kwan, Ma'am Hazel, imong audio, imong gimiot lang. Oh. Especially karon sir, nga, mga kabataan na to, murag na, na ano na sa kanilang mga gadgets, sir ba? Di ba? Yes, yes. Computers. Ako, Ma'am Hazel, buhing saksi ko ka na sa mga ano, kaya akong anak mismo, more personal siya nga sharing, pero naglakbit kini sa pag-uanggiya po, no? Pag, kanimang gudu, wala na kay pag-respeto sa mga imong binikanan. Much more, na? Much more na. Wala na kay pag-uang sa imong nasod. So kung ingana na lang kasimple, ato magkumpara ka rin, Ma'am Hazel. Kaning, manang, aside from social studies, Ma'am Hazel, ato sang, saba na yung gamayang, ato na sa ato sang gikon atong college education. So, aside from social studies, ato yung, muna yung may plano ko rin, Ma'am Hazel, nga padakan ato kaning oras ang atong college education ng social studies. Kaya mo lagi na, nalimta na ito, may dagdani sila nga, eh kung kulang magutaan yung mga butanga, maglisod daw sa iyo, kanini ang paglab sa itong country, no? Even simple nga pagbutang sa dugan sa malimot ata. Malimot ata, no? Which is, kita good mismo nata sa gobyerno, usama na sa atong ipanumpaan, no? Sunindot kayo ang mensahe sa atong pabansang awit, actually, Ma'am Hazel, no? Kung kanini ang mga words nga nagipanghanay sa atong mga katigulangan, no? Kung masabta na ginagmayo ba? Mabuta na sa kasing-kasing enough na gina siya actually for us to love nga willing to die with the country na ang mamatay ng dahil siya, di ba? Indonesia. Grabe kayo ang kwan, grabe kayo ang content sa atong kwan. Rosahe lagi. Na ato nang na-overlook. Nga for the sake of singing na lang without understanding the words in there. Munang, usahe, karang ipaibin ka ng pagkanta, no? Imoon lag rigi-rigi, which is sometimes nawala ng essence ba? So, kana palandahan kung ikaw mismo, kita, nata sa po, ano, ato nang, murag ng ito mismo, murag ito, makahilak ka. Ato mong kung ma-maricola to, yun sa nato ni pagkuha ni mong bandila, God. Dugo, no? Dugo. Paninguha sa atong mga heroes na nagmakabot ato ni atong flag. Niya karon yung ano nauna na to. So, kung wa na to ni, natarong o ganingan ay sa ato ang Department of Education. Oh, wako game Ma'am Hazel pero mo ganay siya pinaka root cause, no? The youth good is the hope of the fatherland niya. Asa man sila day makakuha ng saktong pagtulunan sa eskulahan. So kung kita mismo magtutudlo, kun dili nato ni mahatag og eksakto sa ato mga kabataan, pagdakuha na nila maglisod kita. Ang mahimo ginay silang dili masino sa lawayon pero usana siya no gamay ra man sila actually pero kung makagunit sa microphone magduma Hazel
muda ko ang ilang tingog. Unya makuan gyud no ma ruin ang entire kuan no department. Dili ra ba ginaingon nga ikaw Miss Kuan no nagting ang Department of Education ra ba gyud ang dalod. So it will destroy the entire department. By the way, Ma'am Hazel, cut me shortly, Mama, kung ano, basigan ng ma-overtime ka niya. Grabe na ba ka-verbos niya si Doc Ricky, ra ba? Sige, Ma'am Hazel. So, moto sa super, Ma'am, ang atong kwan, nga karong gani, if possible, no, magbutang tag-flag sa atong kwan, sa ato ang tagsa-tagsa ka Pinoy Ana, no? And then sa ato mga vehicle, for example, just to remind lang, kay na timing code nga Sabado nga to ang kwan, pero karon lang may naka siguro i-remind na to mga ko, although natin itawag ko kanini ang flag day, no? Flag day. Pero karon gi kwan, i-remind dito sa atong chief sa HRDD in behalf of our artisan nga natay kwan day, month. Month na gyud, no? Tibuok bulan ta nag-ansusong atong flag, atong gi-celebrate atong flag. Kay just to kwan na gyud. Just to remind our Filipino ko Filipinos no, to really love the country. Okay. Kanini ang atong kaning flag nga nagsimbolo sa atong kwan, dili lang siya tila-tila lang. Kung dili gadala kini siya og kinabuhi dugo sa atong mga national heroes nga atong nga og mapuhon ato ning i-celebrate no, ang atong Independence Day. So dili na ni siya kon kuan lang no nga ato lang ipasaka ang flag, but this is very very memorable. No? Yes. Symbolic yun kayo. Yes, Ma'am Hazel. Sir, no, na-mention manimo, just like what you said, sir, no, nga, especially nag-mention man ka mga heroes, di ba niya? Daghan sa katag, mga local na to, nga mga heroes. Yes. Most of the people, grabe, especially the youth, doesn't know kung kinsa ni sila, di ba? Which is also important nga dapat i-boast, i-kinangnan yun ba nga, i-ano yun sila nga para makabalo, makaila sigur ang mga tao nga mo ni sila itong mga heroes, which is important. Yes. Diba, sir? Yeah. Actually, Ma'am Hazel, no, we just concluded our pasidungog, no? Pasidungog, although natin aming pasidungog sa most outstanding program with my mentors. But katong sa December na to, sa kwento, sa individual category to siya. So, ang atong mga kuan ato mamisel, ang next move ato sa ato ang Assistant Regional Director, which is also our Vice Chairman sa Regional Office 7, nga instead nga tawagon siya o ganing most outstanding teacher, most outstanding school head. Ato nato siya pangalan ng sunod mamisel o ganing pangalan sa heroes, sa ato local heroes. Oh, so, kung may ka nga, muna ang gina-research ka ron mamisel o kinsa itong purely good nga, magtantayin ka nga, daguhoy na award. For example, so kanisa, example, daguhoy award, muna equivalent sa, for example, most outstanding teacher. No? So, dili naging sa ordinaryong anak lang. So, just to consent, tama na yung gisulti, Ma'am Hazel, na just to remind our local learners also that we have also local heroes na nag-buhay silang kinabuhi alang sa atuang gawas nun, no? Yes. Gawas nun ba na siya, Ma'am Hazel? Yes. ato ang kwa, no? So muna, pasin sunod na to, December phone. Mausad na siya, Ma'am Hazel. So most probably, you will be also updated with our PAO in the person of Ma'am Amarilias Villamilla na nabisit po siya karon. So, kana, sad. So, kana muna mo yung murag bagong update na timing po ni Ma'am Hazel nga ako kay ulit po karon sa kanini ang ato ang Employees Welfare Board, Rewards and Recognition. So, muna nakalakbit sa buhani, no? Nasakto gina, Ma'am Hazel, no? Muna, naming ko sa ang celebration. Tinood, sir, no? Yes. Tinood, yun, no? In fact, dili lang sa good sir, katong mga local heroes, yun na to. Even, of course, no, as what you have mentioned, mga teachers, di ba? We have the military. Again. Please, kind of, even mga ordinary people doing their best. Yes. Para mapalambo, para mapa-share nila ba kung unsa ang kayuhan para sa atong nasod. So, I think everybody can be a hero in own little ways, di ba? Mayon, kung makita na sa itong mga kabataan, karon ba, at least kung managko sila, kanang doon na sila'y masundan, gani, sir, doon na sila'y ma-follow ba nga mo ni dapat ang buhato nato while
well, gadako sila. It's really very important nga tagani lang importansya kung unsay mga gihimo nga kaayuhan, no? Especially sa ilahang mga like mga parents, of course, no? Ang parents, really heroes gid kaayo. Grabe ang sacrifice. Exactly, grabe. Mo lagi na atong ginarimind gina to nila mamisa. Even kita kung ako nga nagbita mamisa, kanang kanang yung ako magungkuan, if you want to kuan, if you want, ang gana sa mga husband ba? If you want that that your kids will be closer to you, love your wife. Mabita ng of course as much as possible ako ginaglimo mamis mo nang ang respeto mo sa atong sa inahan ko. Unang ako mga anak bito mo murag mo mutubag-tubag din sa ilang mama. So dako kay nag para nako baka nang wa na gininyo na ako ano wa gininyo na na invite sa inyong kaugalingon kuno sa kanina akong ito lang ginarinya ni remind nga kana 6 months nga ang gidadala ka sa imong mama ana bitaw and then these are actually no kung ni ang kung ato sang basihan mami sir sa ato mga learners ato na sing i-apply ba ang konseptuhan diyan dapita nga nag is in school la ang mga kabataan nga libre no mo nang gigamit ato ang atong panudanan sa atong nasod para lang ka makatun unya after all after ana sa imong mga kon imong imo ibalo sa imong kon mo apil nung kana mga dili mayo no mo supak-supak ka sa pamalaod which is asa na tong imong kon no sila pa atong ikot no utang kabubuton na tawag na mamiza nga yun ana especially kini atong mga eskola ng bayan usahay no ma kuan ta ba ma masigmuyo tagamay no sa atong mga kon odon namatay freedom to kon no to air that atong mga dili na itong ganahan. Pero hindi siguro ako sa punto nga mulay na kita. No? Mukha na kita nga. Yeah, ito din i-blame sa gobyerno kung sa atong mga dili maayong na experiencehan dito. No? This is, nakabit. Sige, open niya kita na ninguha. Kita maayong tagad, especially sa Department of Education. Ato ginanggi pa ninguha, Ma'am Hazel. Nga kinilang, just make a try lang yun. Just make a try to embrace and love the country. That's the government. Hindi man siguro na siya, hindi man siguro, hindi man siguro perfecto. Wa man siguro ay administrasyon nga 100% good nga ang imong gusto na agad. But yes. Ang pangutan na diya, kung sa'yo mong nahimo para sa ato ang gobyerno? Kung sa'yo mong nahimo para sa ato? So yung anana. Oh, instead nga mag-anak mo sa dalan niya, mag-kunkuhan mo niya. Anak, for example, ang mga teachers. Teachers, no? Kung sa'yo nga itong mga, magtulog ang tarong. No? In spite sa mga utang ni mo diya, at least na imo bayad sa imong utang no motudlo ka tarong magkuan ka sa shop ni unsa of course karon dili pwede karon kay wala amon ta pandemic ta before no even this time maninguha ka namantay kuan namantay alawan sa ano maninguha no ato gipakita Japan ana na ang ana na mo ato ka sa mga ato sa mga mojos that's an heroic act already no so kung kana imo ra na siyang jimajimahon na imo bilbilin sa kuan diha. Kung saan may expect? But kanina, with your respect also for those who are doing good, no? Ito mga teachers who nag-grab teacher, makita man sa nato na mamizel, di man sa nato na ikatago nga, grab beginning sila karon ka, kabisi. Murag makaingon mo ganun sila karon nga, sir, murag nang mas ni dubli ang among trabaho karon sa kuan sa pandemic? During the pandemic. Okay. Yes, mamisa mo nang, kami sa mismo, sa regional office po, nakapil sa miyana nga, naninguha. Muto nga, actually, kay Mamisel, the budget, grabe ka na kung budget na ito, ana. Naagid ang kwan. Usahin lang yun. Ang usahin mo sa Department of Education, Mamisel, kaning sakyan bitang dili bitang maayong kwan, na wala ikahatag o mga paper. For example, actually, naatay budget, Mamisel. Nahutan lang kita o ganini ang supplier na wate kapalitan ba? Pero budget, budget actually, nagdasok. Oh, ang ato lagi ang dili magut mo pareto ka, ah, mo pareto ta diha ko sa lang ka rin, di man. Bulki-bulki ma kay tibok Pilipinas. For example, ato Central Visayas, pila ko na ka region, pila ko na ka division offices, 19. So di ta pwede nga usalan ka kuan. Usalan ka truck nga kuan, di man. Daghan man na bulki man na siya. And then dili man bidding man na siya. So we need to have a right supplier. So ingon ana ang proseso. Dire bito sa minanilya Ma'am Hazel naman toy kwan na. They have a problem no sa pagprint. So naana toy naka-ready nga kwan, naka-ready nga kaning risographic machines nga iipod-apod sa tumong eskwelahan.
ang excuse me. Ala kalangan gamay ang processing sa kuan naman ay bidding government. So at talagang isundo ng kuan kay mo man ikuan sa kuha po sa Commission on Audit. So dili to i shortcut kay mo man nga batbaton dili sa atong ubang igsuonan nga pero yaya kayo na ulo ala ba mo na sige nilag sir nga kanipong na ani po atong mga teachers nga naar po sa medyo napikan po no kay of course na pressure na po so mo ando na po bitaw mo ano bitaw pero munang kami sa regional office Ma'am Hazel naninguha gi biuntan munang karon nagpabakuna gi Ma'am Hazel actually naka first dose na mi kay kuso ni Ardisal nga muadto na gi mi sa field muduo mi sa mga eskulahan nga kanini nga atong nationalism and patriotism nga unta makita gi nato so karon nag first okay yes Ma'am Hazel sir na koy question with regard to singing the national anthem ba kay nakoy na observe there are others nga di ba dapat your yes. Right will be and that right na pero nai uban nga magtindog lang I would like to ask which what is the proper way kuan na siya Ma'am Hazel yes ang muanta kanina kareno nakakita ko karon sa flag kung ang flag nga atong gipakita diha tinuod nga flag yo kanang wagayway gid ba naagi kay makita even kanang ipinang simbolik lang sa kay nai flag muang kita no mo raise kita okay pero kung we are just singing the pambansang awit without the flag attention na jud ka okay ang kanagong magbutang sa mudugan no Mizel nagpasabot mo na ang galan pa ka sa flag ba you are trying to put it kay kung ang good you are just imagining nga nagkanta ka but the symbolic kanang kwang ato ang flag wala man to makita so attention lang ta just to come like, respect of that kan ba pabansang awit so muna say ang proper pero pwede ra na wag na sa gilimit Ma'am Hazel if you really want to put your hand in here pero ang proper na kung naa diha ang kwan ang real gyud magbutang kita braga so ang braga respeto so braga na ka respeto gi sa kwan no? Pero anda doing the attention position is already a respect no? Yes. Kanabitang sa atong masundalo bitang kwan mo side step sila. No. Sana ra siya sa kwan nga ang atong sundalo pod ana. Simbolic ang mga officer na to for example mo sa. And even the president mo saludo gina sila kwan. Mo saludo gina sa mulabay ang color no. Yes. Pero kung wala pa mulabay ang kwan ba pag attention na sila no. Gama misa no paglabay na ay na saludo sa ana siya. Murag na po na siya nga ng posisyon na. Okay, at least no, sa atong mga viewers, atong mga followers, you already know kung unsay proper way, no? In respecting... Huwag na sa gilimit ng misil, ha? we can go beyond, no? Yes. Huwag na siya, huwag yung problema na butang, mas nindot mo ngayon noon, kay na imogin na feel ang kwan, na feel gini mo ang presensya gyud sa ato ang pabansang awit, no? Yes. Which is very good also. Yes. Huwag na gilimit. No, sir, no? Especially, kinang magkanta na ka sa ato ang national anthem ba nga, if imuag yung i-dipisit yes. Ganit. Makahilak ka, mamay. Tinood. Grabe. Dili mo pa imagine kung giun sa, kung sa gihimo sa ato mga heroes before ba. Yes. Dying in the country. They're giving their lives. Yeah, Marcelo, it's the pillar. Oh, so, grabe. Lapu-lapo. Grabe na sila. No? Dr. Jose Rizal. Yes. So, yun na na. Sir, nag-mention mo ka a while ago katong with regards sa katong yung social studies nga i-pataksan siya o time. Punta yeah. Kay gawas nga kwain mamisa kanini ang atong peace education mo sa nag-i-kwain ka sa kabayan sa LCAP, no? Ang peace education, muna isa i-kwain dito, i-insert insert sa social studies, sa values education, and then humanities as well sa mga senior high school, ang peace education na ato manggingi kung ano mamisa as instructed and mogi na pangandip sa ato ang Secretary of Education in the person of Honorable Leonor Bagtoles nga ang atong eskulahan dili lang siya zone for education. But ato na siya usbon ang definition into peace zone. So dili na siya kung ano. So kung gusto ka ng kalinaw sa imong, mura nga, kung gusto ka kalinaw sa imong pangunahan, kung gusto ko kalipay sa imong kwan, ka
ato ka sa eskwelahan. So muna nga na, muna ato nang, muna nagigikuan sa ato ang secretary ng hunta, muna siya, na ang ato eskwelahan, dili na siya sa, dili na siya for, dili lang yun sa total education ng nga content mga kabalo ka mo al, kabalo ka mo, kuan ba, diri, ato mabati na ito dari ang kalinaw, o mag-hapsay sa kinabuhi. Which is, muna ato ipangandoy, no? Kaya usahin mong gumikan sa di na kasabot ang mga kabataan, di na kasabot sa nahitabo ba? Nga unsa man eh, abot sa balay, gubot, abot sa sulang, gubot lang napon. So, kunya, dunay mo sil-sil. Ari mo dali kay naanadri ang kalinaw, oh, di ba? So, dali na, vulnerable na sila. So, muna ikikon na secretary karon nga, dire sa kuwan, dire sa eskulahan, ato ni usbon ang definition sa as peace zone. Nga, nanagitay panmamizel, hopefully, ma-realize ka na siya, ato lagi celebrate ang peace month, no? Celebration. So, tibuok bulan, nagkita yung celebration. So, nagkadaiyang mga activities ma Mizel na nag-promote of peace. Ah, okay. So, unsa man na siya, dagang ganas siya ang mga kwan. Ulangkom na siguro, most probably, sa mga arts, no? Singa na. Nga, magamit ito ang kwan ba? Dili na ito na gamit na itong arts, na mag-drawing, tagi itong gamit, mga placard siya, kundili, pag-express sa atong kwan nga, sa hilong nga pamaagi, dili diha sa kwan, no? So, yeah, expression of love, the country, nga ang atong gobyerno, dili, wala nagkatulog, kanunay nga nagpakabana sa kayuhan, no? So, ato nang ginasilsil, sige. Instead of kanini ang listening to, kanini bitang transforming wounds into wisdom, ma'am, himself. Yes. So, ganoon na, kaya sige, at silsil diya sa mga kwan, positive thinking ba? So, muna itong ginakuan sa mga kabataan, instead of watching this mga violent movies, no? Ato nang sige na tagkani sa mga positive quotes nang siguro, no? Focus na din na pita. So, instead of discussing, kana itong mga application, for example, sa social studies, instead of kanini ang mo apply tag mga example mga violent nga kwad mangita tag mga example nga positive gi sige nga makunek sa atong discussion no kay mo man atong ginakuan oh ginasilsil sa mga kabataan nana kung pwede pa nato ibalik tong mga pamagi sa una nga nganong sa una man nga nindot man to sila ko ano although ningon ta nga ay lady na pwede sir karon kay because of the social media siguro pwede na to na ikaw siguro eh ilakbit gamay ba no dili man gyud siguro nato na dili lang kito totally tamo ingon nga imposible na nga kwan because of the social media wala na magyapon ni pamaagi gyapon of course in another way no so dili na kita pwede pud ipatent to sa una nga pamaagi nga pabarugon pagkuan kay hindi nimo follow alam na namatay balaw dan kita na may kwan oh dito ko sa una sa private school ma'am Hazel kuan siya, preventive system ang pamagi. So, kami, landaan sa kuan na, sa, ako, maestro ko sa una, bawal mag-advisor sa una. Mag-advisor sa kuan kay, of course, na mga hacking moments. So, i-prevent na nakita niya. So, babae lang yun ang sa private school to Mamizel. Unya, namin kita ko ganin niyang assistant, Salesian assistant. We're gonna make friends with them. Kaya ito ipakita na ito dito nga, walay gap. Mura kakadua. So in other words, ang kalipay lang yapo, no? Ang sa mga bata nga, dili sila ma-pressure pa, dili sila mabati nga. Of course, sa klase, ay, ginaingon na ito, Ma'am Hazel, nga, luna ba? Luna sa kalipay, o ba na ni mga tinunan? Nga, pag-abot sa classroom, di agila ma-feel na maestro, maestra, o estudyante. So diya, ang pan mag-usay mamisen maglibog na itong mga kabataan kay na nausahay ba nindutag mga plano unta pero ang pagpasabot nila ng money at gusto usahay na kulangan sila which is ato sana na nadungog ni Miss Jessica sa SK chairman sa kuan mamisa sa Cebu City oh na naman kita na ano grabe to siya kakuan so namina sa kuan niya nakasabutan ko natnod nausahay na ating mga plano gumikan lagi kay wala na ito na patarok sabot nila nga nung gibalibaran sila because aning isda for example may yung sinigaw-yaw niya of course nagi rason was probably ang isda wala siguro sila na tagay saktong explanation ba ano na nabalibaran o tumanggaling no so muna usahay na to ato sa nang kanon ato sa manayon diri sa LCA no nga kaya at mga kabataan kaya sila kung kulang na sila sa attention actually kanang gumikan sa pandemic we cannot really expect no nga sila mo yes na sila
pagtisag na hana sila result ayon. Grabe sa mo nang karong atong umabot kayo sa summit mamisa ko madayon na siya karong 25 ato ginang ako mag-usa sa mga MC dito niya. Ato gining paninguhaon mamisa nga dili ta dili sila ka feel og nag workshops sila nagkuan ato nga mag-enjoy sila dapat ang adlaw. Nga di kan feel that they're really part of the community. They're really part of the society. Nga the life is beautiful. The life is joyful. Why ko ano? Ura ka nang, anong ato kumidyo ka sa, di ba? Ato may ka sa bukid yan nga, ako yung kinabuhay dito. The life is here. The love and power is here. Mag-enjoy ta mo nang atong ringwaw na pohon. Nga unta, no? Atong makapunta ng atong goal alam mga panahon na. Eh, at the same time, ato sang ikuan nga po ng patriotism, nationalism ng gihapon, no? Nga, muni, ang atong society, dapat unang-una ang pagigugma, pagpanggas atong nasod ato na ipakita. Diha mo kuna diha mo follow and you will never appreciate and you will be totally blinded kung wala nini ang mga butanga. Di jud ka kakita sa kayuhan sa gobyerno. Kung kini mga butanga, kung ang pagigugma, paning patriotism na sunod wala na si mua, you will never see the beauty of being part of the government force. Yes, Tinuod, sir, no, I really like what you have mentioned, no, nga na dapat i-instill gid sa mga kabataan ba ipasabot gid nila og maayo kung unsa ka importante ang ato ang kaning patriotism, nationalism kay diha man gud magsugod. And of course, no, siguro pud sa atong mga parents, ato sad silang hangyo kun nga ilang tuluan ilang mga kabataan, no, kay it's good, no, to start at home within the family nga nindot gyud, no, if you learn to love your country kung unsa ka importante gyud ang paghigugma ba, no, sa ato ang nasod. And of course mo follow naman na, so what you have mentioned, sir, nga mo follow naman especially kalinaw kahapsay sa atong pagpuyo sa palibot unya nga kanang wala din mga kagubot ba, and hopefully, sir, ato nang matagamtaman, no, yes, ma'am, is activities mo ato the government ato, sir? Ato ginagipangandoy. Nagitay, nako na nahinabi, Ma'am Hazel, gahapon na dyan, ni tawag siya sa kuha kung kumatagaan ba siya kaning kaigayunan karong umabot ng Youth Summit. Although naman may part sa Department of Education nga mo istorya, basin ka ni, nako na siya program nga for free, no? Nga atas siya sa TESDA, libre, Ma'am Hazel, ha? Muhatag sila kaning privado siya nga kuan, pero ata sa TESDA, I don't know kung saan niyang kwan. So, basit muna ni tubag sa hangyo ni Miss Jessica, no? Basit atong nang makuan siguro, ma-historya na ito ang atong Ardisal Anna. And then, in behalf sa DepEd na lang sad, muhatag na siya gamay pasukot siya ang kwan. Kaya, basit muna ni makahatag ka ng kahupayan sa mga yungungo ni Ma'am Jessica, no? Sa mga kabataan sa Cebu City. Eh, libre ko. Libre ko ni siya. So, most probably, makahatag sila numerous lots, mas probably sa TESDA, no? Ay, usahin mo kung ito magkabataan, dali, kini may ubos. Ako, di jugo kakuha na naman, Hazel, no? Kay akong anak, grabe yun. Gusto na yung result. Gusto na yung kuhaan. Imagine na, Ma'am Hazel, ha? Mura sa kataonan nga paminawon, akong anak, nagpasabami sa bahay ka ron. Nga ganahan siya, kuhaan, Ma'am Hazel, ganahan siya o kanini ang gadget ba? Ganun siya, bagong cellphone. Unya, inko na, you have the computer already, man. Siya, you have the budget for the extension and you don't have the budget for the cellphone. Pero di ano ba? Iwan sila kasabutin na pita nga. Lahat na yung budget para ng anang kuha na butanga. So, di sila kasabot. Oh, the value of kuha ba? So, ato na lang smile na itong anak. Same sa itong mga kabataan sa itong eskwela, itong mga matutudlo nga. Usahay, muna ilang gusto. It's just a matter of kung siguro nga pasabot na ginato nila, no, na there is a right time for everything. Mm-mm. Okay, so kanini ang mga butanga process so many. Yeah. Nito is shortcut lang. So hinahinay, ako bitaw, Ma'am Hazel, when I was still a teacher, gipahandol ko sa una o kanini ang maingon kita siguro hindi masuro pinilian, pero kanang mga buguyon kinga mga isla pa challenge nga mga challenge ng mga bata. Ako yung handle pa misa niya mga dagu-dagu ng edad ng taon. So akong gimo lalaki ba niya night. So dili kabasta-basta makahatag og input,
kasaba nila kay, you know, pasig mag-ano sila nimo, no? So akong gihimo, most of them, mga lalaki man, akong giban din sa di ko kabalo kay mo himo tulad basketball mami sa mi tulad ko for them. Inko, who wants to play basketball? So ganahan sila. So banding sa may karapor with them, yeah. Umanad to, nagkaduwa na mi, chika-chika, dito ko nakakuha nga, simple tap sa mga bata sa ilang shoulder, tako na kinag-impact ma'am Hazel. O bangin, nihila. Nga pritim puguya ma'am Hazel, ha? Kaya kuno sa ilang balay, ano di ay, gihimo lang outlet ang eskwilahan. So, muna higi ko ang gano'n ni secretary nga, peace zone ang eskwilahan, nga ang mga bata, makapilit na comfort sa eskwilahan. So kung, yung nana nga nagbinugoy ang mga bata sa eskwilahan, di na pasabot actually ma'am Hazel ng bugdigin ang mga bata. Gihimo lang ginilag outlet ang eskwilahan. So, diha na to, ang atong gugma o kuloy sa mga kabataan, atong ipabate nila. Labi na sa mga magtuturlo, no? So instead nga, ano naman, ay, wag, gini, wag ka ugmaon yung bataan eh. Salawayan kayo. Kundili, ato na sa istorya. Istorya na naging na ato na mamisa, no? Diyan na mo sugod. Grabe na sila mo hatag mo response, actually. Ang paglab sa country na grabe na sila, malunod batay na sila, basta kayo makapil na sila nga they are valued, they are accepted. Ay, grabe dyan. So dito ko nakakon mamisa nga, siguro ako, hindi pagbuhat sa kagaling bangko, no? Pero ako ang principal ito na kanan siya, untay mo sikrito, sir. After ito, mamisa, naka-input naman ko. Naka-input ko. Pwede na ko mo, muhatan nila mga reminder nga, ang wonder ba? Ako kasi nag-consider mamisa as ako mga anak. Yes, tinood siya. No. Alam, hindi ako napita, hindi mo gina-feel. Kaya ka na yung mga itong kabataan, kung makapila sila nga, their love and valued, mura-jet na. Oo, mukha na siya. So, mao gina dapat. Oo. Yes, ma'am Miss. Mao gina dapat ang atong kasi tong matutudlo. Atong matutudlo sa Central Visayas, ato gyud pong ipadayon, no? Luyo sa ato ang kahagipot sa atong mga ano, sa atong mga buluhaton, atong mga schedule. Pero ato gyud pong naon nga ang gugma kuloy sa atong mga kabatanunan nga kanitong gihimo karon mag-print sa mga modules, magsuro-suro ita just to give them the modules. At least, no? Makita, mapakita sa itong mga kabataan ang ugma, no? O kaluoy, isip mga ginikanan, naari ko gihapon. Ngayon, kanini among good, yeah, ang atong pag-ugma sa mga kabataan good, isip kita, usas sa mga kawani sa gobyerno, makafeel man na sila nga, ang gobyerno, naagyo na yung gihimo para sa tuwa. And in exchange of that, most probably, makafeel is that love. Malayo yun na sila sa kwan, sa layo sa mga dili maayong mga pagtulungan. Yes, tinuod sir no, mayigig kayo ni mong pagka-share sir no, and I really agreed of what you have shared no, especially katong mo, murag mo connect kanila sir ba sa mga kabataan yeah. Kay they feel the same way ba nga, they feel na they're important, as what you have said, they are valued, they are loved, di ba? So I think ang mga youth karon murag kinanglan, mag-gusto sila attention, murag gusto nila ba nga kanang importante sa gani sila nga they belong. Yes. Or they should belong. Kanang bang tagaan sa sila value ba nga kinahanglan sa gid sila. And of course, no, as what you have said nga, kanang muna maghimo kag report ang relationship between them, no, your students or especially sa imong mga anak. Ingana. So, dapat kanang ikaw sad nga mature na kay bawsag ka muhimo ba kung unsay dapat nga paagi nga para makatabang sa kanila nga mahubog sila nga mahimo silang maayo pud nga mga tao in the future and they will have a good life as well no and learn to love our country. Yes. Feel nila ang patriotism and nationalism pud dinhi sa atong nasod. So sir, murag wa naman kita igong oras no murag. By the way, Ma'am Hazel, no? Dili na to mahumat. Nindot yung background ni Ma'am Hazel, oh, wadz ko na po na pala ito na mag-tagot ako 3D, no? Oh, ni Samuel Pita, nindot kayo mong paghanoy po sa ko na ipiayo sa kilid, oh, mayo pagkasitap na. Mayo ako ang mga, oh, nice, nice. Ano, sir, mga assistant na ko. nice kay Ma'am Hazel, oh. Congrats. Hershey and si Miss Ayen, so. Hey, congratulations, ma'am. Grabe, nice kayo ang pagkakuha na murag sakto ginipagka-instruct ni mo, Ma'am Hazel. Thank you kayo, sir, and thank you for your sharings, no, kung unsa ka importante, no, ang nationalism and patriotism, especially sa itong mga kabataan, sa itong mga learners, and of course, no, what the Department of Education is doing, no, mga initiatives, mga programa nga
para to instill our youth, no, nga musa gid ka importante to love our country. And sir, kung napakoy wala na pangutana nga kinahanglan nimong i-share sa atong publiko, no, kung encourage them to be patriotic and kanan kung oh. Unsa ka importante ang atong nasod, sir, ang paghigugma sa atong nasod. Yes, ma'am Hazel, no? Although it's already discussed magit earlier, no, na ato magito na yadet na estudyad mayon. So in behalf sa tuang atong regional director, Dr. Salustiano T. Jimenez, mga kaigsuunan nato sa Central Visayas, no? So kami nagatuktok sa inyong tagsa ka kasing-kasing, no? Especially sa atong mga ginikanan na kita unta dilo kita, no, sa tuang pagpangga o pagmahal sa itong nasod. Na kini nga tuang umaabot ug mapuhon nga pag-celebrate nining maong Independence Day, dili na ni siya automatic, dili na siya usa lang kagabi gihimo, kundi grabe yung sakripisyo nga gihimo sa atong national heroes. Nga unta kini na mga sakripisyo nga atong kurong gi-enjoy kani atong freedom, atong gi-enjoy. Nga unta ato di mapapati sa atong mga kabataan nga ang pagsakripisyo nila dili na ni siya kanang dali-dali lang, kundi hinang kinabuhi, dugo, no, paninguha, nga makabot na ito ni siya. Ngaon ta kita mga ginikan, mahimot ang modelo sa atong mga kabataan, labi na sa atong mga teachers, magtutulo sa eskwelahan, no? Nga ito, gihapong ipadayon ang atong pagpakita sa atong kabataan nga kita, nahigugma, no? Sa atong nasod. Simple na kayo, no? Just follow the order of your principal. If your principal will be giving you instruction to wear your uniform, kana palandaan, kung makita na sa mga kabataan na kita naghimo ni ana, makaingon na sila nga, wow, muna akong maestro, maestra, no? Makita ginato ang paghigugma sa atong nasod, unya sila mismo, muana ginang, well, we will be doing the same. So, in behalf sa atong regional director, Ma'am Hazel, ako mapasalamaton sa atong Philippine Information Agency, Regional Office 7, sa atong Regional Director, Ma'am Rinyen, o sa ato ang host karon si Ma'am Hazel, no? Nga nagkikauban at nagkikinabi na ito karon dito sa kapihan. O dagang salamat yung kayo, Ma'am Hazel, ng maong kayunan nga ako, mahinabi yung ka in virtual, no? Mas nigwapa kagmaya sa virtual karon, Ma'am Hazel, no? Ino sa dito mo sa personal sa PIO gud sa di kita magkaabot ato mga mata kay nabisi sa kuno sa laing mga buluhaton, pero karon, no, nag one on one na kita virtually na kita ginako di ang kanya di mamisa mga kaisuran. So ato lagi enjoy mga magtutudlo, mga kabatanunan, mga ginikanan sa tanang mga lumulupyo sa Central Visayas nga kining atong celebration ugma. Dili na ni celebration kay nakuha na nato ang kunili pag pahimagno sa niya, refreshing, no, nga ang ato ang mga national heroes nagbubuo gyud silang dugo paninguha, no, nga makabot nato ning ato ang freedom, Independence Day, nga unta kani ato ang patriotism ug nationalism mopadayon og mulambo pa jud og mahimong mabungahon, no, ato ni mapaabot sa ato mga kabataan, labi na sa ato mga ubang kaigsuonan nga medyo nalayo-layo kumay sa ato ang pangaganghanan. Ug Ma'am Hazel, sa makausapa, daghang salamat ni maong kagayunan ug ang Ginoo magpanalangin kinato sa kanunay. Sir, thank you so much, no. So we have the education specialist one and of course the focal person of on LCAC of the Department of Education. We have Dr. Ricky Yabo. Sir, thank you for joining us today. Thank you so much for your time, and I really learned a lot from you, sir, and it really inspired me to really love more our country, and of course, not to serve, not to serve the community, no, in all that we can. And thank you for the Department of Education, and sir, for our viewers and followers, as what Dr. Yabo said, no, nga, we really need to express, no, our love for our country, and of course, no, to give respect sa atong mga heroes, no, and not just katong mga heroes nga grabe gud ilahang kanang gipanghimo before, but of course, no, for those people that surrounds us, diba, nga importante gud nga ato sa silang tagaan og importansya, especially for those people nga nakatabang pud, nakahatag og kayuhan sa ato. So
for the youth, please continue to respect your parents, respect the leaders, and kung kinsa pa ang dapat nga i-respect, na importante yun nga kay bata mo respect, no, sa ato ang maisig ka tao para usab nga respetaan ta, and para usab nga kanang makahatag ta nila og kanang kaayuhan ba, influensya, in maka-influence ta nila nga to do the same and to do good at all times. So sir, thank you so much for thank you also, Mami. Thank you once again, and reminder once again, no, from PIA to please continue to follow the health minimum standard protocols. The pandemic is still here, so please continue to wear your mask, shield, and continue to observe social distancing, and of course frequent hand washing, no, for us all to be safe, and as we are still facing the pandemic. So stay safe, stay healthy, everyone, and God bless.